sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhay sa kinabuhi mo. Kay sama ka kayo sa usa ka taong maalamon nga nakatukod sa ilang bagay, sa usa ka dakong bato bisan sa kusog nga unos. Pag walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dilid matarog sa mauntani ini ang dalipon sa pagtuo sa kada tao. Pangayon ta kini nga grasya ikan niya. Sama na pulong sa Ginoo, wala ipang matukod diha sa iyang mga buhay. Sama siya sa